So happy Teachers Day sa tanan no. So ang bato na to karon mag-interview ta sa mga estudyante diri karon sa may NBCC kung unsa ilang masulti sila mga teacher. Syempre sobra ka special na adlaw. So sugdan na nato nga mag-interview sa ilaha. Tara, let's go. Okay, nakakaras na ba kasukat sa imong teacher? Oo. Kapila? Ka-isa. Kaisa? Kadua di ay? Wala. Wala. Anong nawala man imong krasayaha? Gibagsa kaniya. Dili. Kay Ano man? Juan, I feel na ko kay mas taas pa siya sa ako Feeling ra to nimo. Oh, feel. O basi feeling ka? Dili po. Dili po. What if panggaton ka sa imong teacher nga makig-date sa imuha? Dili. Dili ka. Tapos kaunon ka niya. Okay ra? Hoy, dili po. Nga naman. Pwede. Ikaw ba makaon sa iya ha? Dili. Ako na lang makaon nimo. Gago! Nakakras na ba kasukad sa imong teacher? Naa. Apa ko tanan nakakras ka sa imuha? Wala. Wala. What if panggaton ka niya og date tapos kaunon ka niya? Ay, dili ko musugutan Ano na. naman, choose kay ka. Kuyaw kayo kay basig kaunon ko niya. Gago! Nakakras na ba kasukad sa imong teachers? Teacher or teachers? Teachers. Sa daghan. Membro yung skatol ba? Hindi ka kabalo mo content to. Gwapo lang gid sila kay. Agwapo lang gid sila. So ang sila kag igwapahan ka sila sa imuha. Wala gid sa tiyo Wala sa po. lingi sa ko Kasi lang sa imuha. Basta na sila stiffneck kay wala sila kalingi. Oh. Dili kay murag loyal lang gid sila silang. Loyal. What if panggaton kasi imong teachers makipag-date sa imuha? Tapos kaunon ka niya. Nakatry na ko gamit isang teacher pero Ikaon ka. wala gyud. Ano man? Sayang. Di mo ko pagkaon gud. Di ka pagkaon. Laplapon ka niya. Dili gyud, di mo ko pagkaon gyud. Dili ka pagkaon. Nakakaras na ba kasukad sa kuha? Ha? Gago! Kain kimbog ka na sa kuha ba? Ay, sige, like. Nakakaras na ba kasukad sa imong teacher? Yeah. Sa kuha di ay? Pwede ya. Pwede gabon. What if panggaton ka niya og di tapos kaunon ka niya? Kaunon ko niya? Tunlon ka niya. Okay ra sa imuha. Okay ra, basta kaunon po na ko siya. So magkinaunay mo. Oh. Gago! Manyak gid ka na. What if ako kaunon ka kunin mo? Of course. Ay, nakakaras na ba kasukad sa imong teachers? Wala. Ano man? Wala. Di ko ganahan kay kanang... Di mo po sila gananin mo. Wala man. Kay kanang murag feel na... Kay wala po siguro siya nakakaras sa imo. Di ko ganahan kay kanang... Di ka ganahan? Mas high ilang... Mas high. Kasi naka-drugs kay. Dili po. Dili. Anong high man sila? Kanang murag... Dili may ka-level ba yun na? So, gusto ni mo level mo. Oo. Saan nga level? Level 2? What if panggaton ka ni teacher o makig-date sa imo ha? Di ko musugot eh. Ano man? Wala lang. Dili ka niya makaon. Bala na. Dili ka niya malaplap. Dili gid ko. Di po ka magpalaplap. Dili. Susi lugar ka. Oh. Nakakaras na ba kasukad sa ako? Wala yan. Gago! Nakakaras na ba kasukad sa mga teachers? Sa una na. Ay wait lang, ako pang tanong, anong pula kayong lips? Para Fresh. para fresh. Fresh from the farm. Nakakaras na ba kasukad sa mga teachers? Oh, Kapila? isa ra. Kaisa ra. Wala na din kakautro. Na fade na yun. Na fade na dayon. Nga naman. Wala na yun. Murag dili ko ganahan na yun. Nakabalo siguro siya nakakaras sa imo, nakakaras ka sa yaha. Wala pod. Wala. Ngano wala man imong krasaya, pagkakrasayaha or pagka in love din mo sa yaha. Kanang kan lang ako. Kasi jots. Nga naman. Or bayot pud siya. Pareha mo bes. Dili jud ko kanang murag dili jud ka Dili compatible. ala. Ang gaton ka makigdate sa imo tas kaunon ka niya. Ganahan ko na. Kaya ka manyak gid ka. Member ka pa sa banyak. Ano naman yan man. Dili sad. Sige. Silbi siguro kung date lang siya kanang with pala mga silbi With kaon-kaon. Magkinauna mo. count food. Account food. Okay, nakakras na ba kasukad sa imong teachers? Or sa imong teacher? Oh, nakakrush na. Pero po tanong nakakras ka sa imuha. Wala. Anong nakakras ka sa ilaha? Or sa iyaha? Kay Bright. Kay Bright, ikaw di ay? Bumbels. What if panggaton ka niya og date tapos kaunon ka niya? Dili ko musugot oy. Ano man? Dili ka magpakaon. Dili. Ano man?
Alang, mawala na ko. Ay, Wala na ka. Ayun. Tunlon ka niya. Ang mugani, wala na dahil lugar ko. Dili ka gusto. Dili. Susi kay ka. Sa baka sukad sa mga teachers. Wala pa. Sa ako di ay. Wala. Si Susi. Mga kasukad ka sa imong mga teachers. Wala lang, di ko ganahan sa ila. Kaya ganahan saya. Di man po siya ganahan mo. Ganahan ko sa ila, pero ano ka naman nga. Susi ka. Ha? Wala man. What if na teacher nga mohanggat sa imong date? Tapos kaunon ka niya. Sige, bira. Umbre ka sa banyak. Ano sa'y pinaka-the best nga nabot ni teacher sa imo ha? Ako mag-inspire Inspired sa pa. nga i-continue daw among life nga happy. Happy. Sad di ay. Sad di ka permente. Sometimes. Sometimes. Nga naman. Broken hearted. Isa na gud na. Appeal to sila Ay siya si gugma-gugma. Eskwela. Lagi, pero siya naman ay gugma-gugma way lagi eskwela ka mas ma-inspired kag ayo. Tada wag sa Ana! Mga the best nga nabot ni teacher sa imo ha? Ang pag-teach niya sa kuha sa yang mga knowledge. Oo. Then na-apply na ako sa ako ang kaugalingon. Oo. Dayon Ano pa jud? ang yang mga advice Advice. Love advice. dili Ano naman? lang sa love but pati na pod sa pang adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw. Advice. Gabi-gabi di ay. Kasi kada gabi mo sig uban. Hoy, dili pa. Ano sa'y pinaka-the best nga nabot ni teacher para sa imo ha? Kanang akong gimotivate sa adlaw-adlaw. Nga na down day ka di ay. Oh, yes. Pila. Kadaghan na din may hap. Up day up wala. O nganong gimotivate man kaniya. Kay during kung naa siya kay kabalo man ko nga naa siya so magmatay gusay sa pagkabuntag. Oo. Unsa pa jud? Kuan nga ga-encourage ako ang kanang basta nagpun-pun ko ma-professional na ko tungod ay kanang Kung sa iya ha, ma-professional ka? okay maning kamot no ko maparehas sa iya ha. Maning tiil di ay. Adi ko maning tiloy ka. Maning kamot lang. Oh, man kamot. Kasi pinaka-the best nga nabot ni teacher para sa imo ha? Iyang pagtudlo o mga Ano sa mga klase nga mga tudlo kanang mga kamot nani? mga moral Mga moral. Moral. Ano immoral day ka? Dili po. O sige, unsa pa man yan natudlain? daghan. Daghan. Unsa nga klase nga daghan? O daghan ka wala natun-an? Ilang gipang share sa mo kung unsay kuan tapos ilang paghatag og kuan pagtudlo og maayo og dili maayo. So natuduan na di kag di maayo. Ito pinaka-the best nga nabuhat ni teacher para sa imo ha? Kuan kanang Kanang unsa? pagtudlo nila sa ako Unsa gitudlo niya sa imo ha? mga lessons. Unsa mga lesson? Kanang mga ting birthday na mga lesson daghan? Kanang pag-motivate sa amo. Wala na get. Ano pag motivate? Nga naman na down day ka. Oo. Na up di ay. Pwede Sometimes. gyapon. Dito gyapon. Pinaka-the best nga nabuhat ni teacher sa imo ha? Magtudlo sa Tudlo. connection. Unsa yung mga ipang tudlo sa imo ha? Accounting. Unsa? Accounting. Accounting. Yan na kanatunan. Nagamay. Murag wala man. Unsa yung pinaka-the best nga nabuhat ni teacher para sa imo ha? Kuan, kanang dako siya gihatag sa ko ang grado. Dako siya kuan? Grado. Agado. Gago! Since Teacher's Day naman, unsay message mo sa tanan ng mga teacher nga hangtod kag ginatudluan pagyapon ka maski wala ka kasabot. Wow. Oh, dili ka kasabot di ay. Kuan kanang Kanang unsa? Dili ni wawawin ha para magwara-wara ka ha. O unsa man? Agpas. Kanang salamat day sa tanan. salamat sa tanan. Dayon tudloy pud big tarong mga teacher. Oh, mga teacher daw di daw mo katarong tudlo. Oh, ayun siya. Ay dili sa Ay, katarong nga dyan. kuan Pero Bitaw ay unta manotice ko ni crush. oh, crush daw. Pero bayot pang lagi. Bayot siya. Since Teacher's Day naman, unsay message mo para sa tanan mga teachers nga hangtod karon gatudlo paghapon? To all teachers out there, thank you so much for teaching us and God bless you all always. Amen. Unsay message mo sa tanan ng mga teachers nga hangtod karon gatudlo paghapon? Kanang kuan pagtudlo lang gyapon mo hangtod sa mabuang mo. Sumubuang. Tudlo lang gyapon mo bahala og kapoy kay kana man gid yung passion so kuan thank you kay sa tanan teacher nga kanang nagmold sa mga kabataan nga mahimong mga professional. Lang siya. O base na kay special message sa imong crush dati nga teacher? Dili na pwede ka na uyab. Nakayap, bulag ra gyapon mo. Teacher's Day naman unsay message mo sa tanan ng mga teacher? Apel tong crush nimo nga teacher. Teacher, happy Teacher's Day and sa akong crush, padayon lang sa kabutan o pagkagwapo. Sana all. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ang Naman unsay message mo sa tanan ng mga teachers? To all teachers in the world, charot. Oh, gabi the world.
Thank you so much for teaching us. Dili gyud na mamalimtan ang ipatudlo sa amo. Mara to. So sa tanan ng mga teachers ayun nito dloy ha. Kay nagpasalamat na. And Teachers Day naman karon unsay message mo sa tanan ng mga teachers nga tugtudlo pagyapon. So sa mga tanan teachers nga diha kanang salamat kay sa tanan sa pagtudlo sa amua dayon padayon Padayon. Dapat mga watit mangundang silang tanan. ay okay wala na yung makuan. Wala na mo tudlo sa imo. Oo, na. wala na. Wala na mo tudlo sa mga bugok. Gago. Say message mo sa tanan ng mga teachers nga tugtudluan pa ka. Maski gamay rin mo katunan sa ilaha. Thank you sa mga teachers nga maayo mo tudlo og sa teachers nga dili may mo tudlo. Sorry na lang. Oh, bagsak na ni siya niya ha. Kaya di daw mo kabalo tudlo. Say mga message mo sa tanan ng mga teachers. Salamat kay sa kuan mga sa among teacher nga nagtudlo sa amo hero diri sa kuan eskwelahan pero Dapat unsa? dapat unsa kanang di pud kayo stricto ay strict Yes, eh. oh Ano man nag-strictuhan day ka? ang uban nga teacher No. Oh, ibagsak na siya niya kasi